today adto mi og merkado para ah, magpagaling sa bugas di ay. So alas 3 sa kadlawon matami para madto sa merkado para magpagaling. Katulgon pa kayo mi. Pero sa unta man kinahanglan ta man ginabuhi and kinahanglan ta makakwarta ka watay trabaho day. So kauban din ako ang pagumangkon. Ako din ang ga-drive siya nang video sa likod. So padulong mig merkado. I think mga pila lang ka minuto kaya wala may traffic kay gabi man. So moto siya. Okay, so abot na mi og merkado. Ako nang gabit-bit sa isa ka balde din ako ang pagumangkod sa ikaduha. Duol-duol naman diya ang kuan ang pagalingan og bugas. So pila ra ka minuto. I think duha ra sila ka buok ang ga gagaling diya og kanang bugas. Di lang kay bugas silang pagalingan ng diya. Pwede din sa peanut butter and other stuff. So agi mi diya sa agi mi sa isdaan. Padulong ito sa pagalingan. Ito. Ang pag-abot naman sa pagalingan kay sarado pa sila. So nauna pa mis tindahan sa sa shop.
Uy, Ginoo. Gani. So, after na mo magpagaling, pauli na mi. So, before that, nung papit sa mi pa itong pandesal dito sa may Arby's. Oh. Pagka man, uli na dayon mi. Oh, mana.